Good day everyone. My name is Mian Biochia and today we're going to discuss or I am going to discuss about Article 3 Section 20 right against excessive imprisonment of debt. So um, what is the meaning of right against excessive imprisonment of debt? So it is also known as non-imprisonment for debts under Article 3, Section 20 of the Philippines Constitution. So kanina topic is nabilong siya sa Article 3 sa Bill of Rights or karapatang pagtao or masayda nato diri kung unsay mga karapatan nato sa section, but my topic is all about sa section 20. So non-imprisonment. So ang tao daw is dili daw siya mapriso for having or for not paying her or his debt. So unsa man na siya utang. Ang tao dili mapriso tungod lamang kay na siya utang sa isa ka person or sa for having loans or dili siya makabayad siya poll tax. So unsa man ni poll tax? Ang poll tax is matakera na nato sa next nato na mga slides. So ang una is under ni siya ang kanina section or kanina article is under ni siya sa provision sa constitutional provisions. So ang constitutional provision is ang 1987 Philippines Constitution para mas mabalik ang democratic and republican state, which is sa diri is gi-express o gi-provide sa Article 3 Section 20 nga ang tao is or no person shall be imprisoned for debt or non-payment of a poll tax. So maotong ako giingon nga ang tao is dili siya mapriso kung naa siya utang or dili niya mabaydan iham ang poll tax niya. So next is ang kanina provision. This provision is rooted in the fundamental principles that personal liberty cannot be curtailed solely due to a debtor's inability to pay monetary obligation. The state recognizes that imprisoning individuals for civil debts would be unduly harsh and counterproductive given the economic realities faced by many citizens. So, ang kanina provision daw is nag-root ni siya sa fundamental principle or pangunahing prinsipyo sa isa ka tawo, which is ang karapatan sa isa ka tawo, ang iyaha rights na dili mabawasan ang rights sa isa, na dili mabawasan ang iya kakayahan para kay tungod lamang wala siya kabayad or kawalan ng kakayahan para makabayad or makahatag og payment sa iyang utang, na kani ang personal na kalayaan sa isa ka tao dili ni siya mabawasan tungod ra lamang kay tungod anang dili ta makabayad sa atong utang. So sa to personal na utang or obligation na utang, which is ang first example ana is ang poll tax. So the states recognizes or giila sa states na ang pagpriso sa isa ka individuals tungod ra lamang sa utang nila is harshly or kung prisohon ang isa ka tawo tungod ra lamang sa utang is ang consequences na madawat sa isa ka tawo or makulong ang tawo tungod sa iya utang is dili siya acceptable or bugat ra siya nga consequences para sa tawo nga wala nakabayad sa iyang utang. So labi na karon og dili ni siya makabuti sa isa ka states, labi na karon sa ekonomiya, sa economics realities na face nato or struggle ta sa
labi na ang mga naay trabaho, struggle sila sa ila pang adlaw-adlaw na kinabuhi, ilaha responsibilities na mga bayadan, labi na daw ron dire sa provision nga ang kibali ang madawat nila na sweldo is dili jud siya enough para mabayadan ang mga utang na dapat bayadan sa isa ka person. So ang kanina section is nag-provide siya og rights sa isa ka tawo nga dili makulong tungod ra lamang kay na dili siya makapay o makapay sa iyang utang. So next is ang legal basis and historical context. So the prohibition against imprisonment for debt can be traced back to both domestic and international law principles. The concept is grounded in the idea that civil obligations such as debts are not criminal in nature and therefore should not be penalized through incarceration. The policy has been embedded in Philippine jurisprudence since the 1935 Constitution and continued in the 1973 and 1987 Constitution. The provision stems from the general notion of human rights, dignity, and fairness. The United Nations Universal Declaration of Human Rights, or UDHR, also includes provisions against arbitrary detention, which has been interpreted as encompassing the protection of debtors from imprisonment for failure to meet contractual obligation. So kanina provision daw is ang kanina provision daw is ang pagbawal na makulong ang isa ka tawo tungod sa iya utang. And then ang kanina principle is grounded ni siya, na trace ni siya back to both domestic and international law principles. So maoning gipanukala ni siya tungod sa domestic and international law principles. Mao ni siya gi-prohibit or pagbabawal, gibawal nga ay kulong ang tao tungod ra lamang sa iyang utang nga dili mabaydan. So apil na ni siya sa ang kanina law is inside the state. So ang kanina prinsipyo is nani siya sa ato sud sa ato state and gipanukala pud ni siya sa international law sa lain-lain o pangdaigdigang batas. So kanina principle is naapod ni sa lain na nasod. So ang konsepto ay this concept is nakabatay ni siya sa idea nga ang obligation, ang civil obligation nato, such as ang pagbayad sa utang or ang pagbayad sa utang or ang not payment na we cannot pay our debt is dili siya likas na or dili siya criminal in nature. So dili ni siya ma-accept as if dili ta makabayad sa ato utang is dili ni siya ma-accept nga criminal na ta o dili ni siya criminal nga sala. So mao nang kay gi-statement diri na ang dili na to pagbayad or dili ta makabayad sa atong utang is dili siya criminal in nature is wala ni siya mauna dapat nga dili parusahan ang isa ka tawo og dili siya parusahan nga makulong ang isa ka tawo para kay tungod ang dili pagkabayad sa utang is dili siya matawag nga kriminal. So kanina patakaran is gipanukala pa ni siya dugay na ni siya sa ato jurisprudence
jurisprudence nato diri sa Pilipinas. Nagsugod ni siya atong 1935 Constitution, tapos nagpadayon siya atong 1973 og 1987 Constitution, which is karon. So kanina provision is general notion na siya para sa karapatang pantao, sa dignidad sa isa ka tawo ug ang katarungan, ang fairness na makuan sa tawo madawat. So ang kanisiya na provision is apil pod ang United Nations Universal Declaration of Human Rights or UDHR ni siya. Ang kanina provision is dili dapat makulong ang isa ka tawo, balik-balik na siya na dili dapat makulong ang isa ka tawo, og protection ni siya ang kanina section is protection ni siya or law protection ni siya sa tawo nga dili makulong kay wala niya natupad or nabayaran ang napagkasunduan nga obligasyon niya or pagbayad niya sa utang. And then next is scope and limitation. So asa ra ni siya taman o unsay scope ani niya, unsay maapil ani niya na or ma-protectionan ani scope ani o asa ra ni ang limit niya. So naay tulo ka buok, which is nature of debt covered, excluded debts, and child support alimony. So ang first is nature of debt imprisonment. Nature of debt covered ay. So ang nature debt of covered is the protection afforded by Article 3 Section 20 applies only to purely civil debts. Civil debts arise from contractual obligation or agreements between private parties where one party fails to fulfill their financial obligation. These debts do not entail moral culpability or public harm, unlike criminal offenses. So, nature of debt covered. So, gihatagag protection sa Article 3. So, kanina protection nga gihatag sa Article 3 or gi-provide sa Article 3 Section 20 is para ra gyud ni sa purely civil debts or unsa man ni ang civil debts. Ang isa ni ang mga utang ni siya nga nagikan sa contractual obligation or between private parties na nagkasundo sa pribadong partido nga pautangon. For example ani sa mga loans, sa magatag og promissory notes ug other private debts. So kung asa ang isa ka partido na nangutang sa isa ka sa iya giutangan is dili siya makabayad or makapay og sa iya utang, di siya makapay. And then kanina mga utang is dili siya magdulot og moral culpability or moral na kasalanan o kanang dili siya makahatag og pampublikong pinsala or dili ni siya makahatag og sala sa publiko, ni siya makahatag og harm sa public, unlike sa mga criminals, unlike sa mga pang-criminal na gayud. So ang pag-utang, ang dili pagbayad sa utang is dili ni siya gi-consider nga criminal or naisala. So for example ani sa nature of debt covered is ang poll tax. So
ma-discuss na naho diri ang poll tax. So unsa man ni ang poll tax? Ang poll tax is also known as a per capita tax. So kani nag-refers ni siya to a tax levied on individual without regard to their income or property. So ang kani siya is ang buwis na, for example sa mga naa nagtrabaho, is mao ni ang buwis na ila ihatag sa for ang kanang mga naay trabaho is naman gid na siya lay individual tax na bayadan. For example sa mga teacher, mao ni siya ang buwis na ila ihatag coming from their income or coming from their property. So ang the constitution specifically in the non-payment of full tax under this protection, ensuring that no person be jailed for non-payment of such taxes other. So ang kani sa constitution daw specifically is kung dili ka makabayad og full taxes nimo, giprotektahan giprotektahan ang mga tao nga dili makabayad sa full taxes, nga dili sila makulong kung dili nila mabaydan ang kana na buwis. So ang uban, pero other taxes na ay mga uban nga mga taxes nga dili na belong diri sa poll tax, which is dili na sakop or dili na ma-exemption, dili na madala sa protection na nagi-provide ani na article sa poll tax. Dili na makuan sa ang other na buwis na siya. Pero kaning sa poll tax na buwis is naani siya protection na dili makulong ka or dili makulong ang isa ka tao. Pero sa mga other na buwis other na mga buwis sa tao is dili na maapil ani na protection. So next is ang number 2, ang ikaduha is excluded debt. So ang excluded debts is the constitutional protection that does not cover debts that arise from criminal liability or quasi-criminal offenses. In certain cases, imprisonment may still be a penalty for non-compliance with court orders or that are criminal in nature. So ang kanisiya is ang kaninga constitution, ang kaninga section is constitutional protection is dili siya nag-avail, ang dili maprotektahan ang mga tao nga ang ilaha. For example, diba dito sa pinakauna is protektahan ang mga tao nga dili makabayad sa full tax or dili makabayad sa ilang utang. Pero if ang utang nimo is nagikan na siya sa krimen or quasi-criminal, ang kana siya ang criminal liability or quasi-criminal utang is mauna siya ang kibali kanang imuhang kibali. For example, imuhang gisabot ang imuha friend ni ana saya na kanang friend, pwede ko mangutang sa imuha kay ibay ako magud kuan ako siya ihimog business para mas mulago ako business, pero wala di ay nimo to gamita, wala nimo imbis na i-business to nimo nga utang nimo is wala di ay nimo gi-business, kuan di ay nimo gigamit nimo sa lain na butang, which is mao na siya quasi-criminal nang wala nimo gamita sa sakto nga imo giingon sa imong friend or kanang imo gibakakan ang imong friend. So ang kanina mga cases or kanang mga cases is pwede ka ana makulong, pwede ka parusahan og makulong dili tungod kay wala ka nakabayad sa iya, wala ka nakabayad sa iya sa imong utang sa iya ha, pero kay namakaka sa iya ha, nigamit kag reason nga dili di ay siya dili di ay sakto nga reason nagamit ka ana sa imong friend para makautang ka.
So mao to ang different types na pwede ka makulong ato, parusahan ka kay wala ka nisunod sa korte sa judgment for that nga para sa criminal nature. So makuha na ka ana as a criminal nature pag naa kay criminal liability or quasi criminal, mao na siya ang imo kaso. So pag ang imuha na makulong na ka pag ang imuha na reason is kay bali wala ka nakabayad, dili na mao. So kung imo reason is na makakaatong imo friend, so makulong ka na. So ang ikatuloy is child support and alimony. So unsa man ni siya? Non-payment of child support alimony is also not considered a mere civil debt. So ang dili nimo pag non-payment of child support alimony is wala po na si dili siya considered as a mere civil dili siya considered na a mere civil debt. So unsa man ay mere, dili ni siya kung dili ka mag-provide sa imuhang anak og kanang financial support sa imuhang anak, dili ni siya simple ra nga utang, dili ni simple na utang nga civil lang. Ang kani siya is more than civil lang, more than civil siya. So dili ra ni siya simple, bugat ni siya nga kuan nga nga debt. So ang kani siya dire is pwede ang korte nga mag-utos nga ang imuhang parusa if dili ka dili nimo masuportahan ang imuhang anak or dili ka maka support financially sa ilaha or is maparusahan ka of contempt of court. So pag gisadya nimo nga dili magbayad or so maparusahan ka ana if dili ka mosunod sa legal nga kautosan nga magbayad kag suporta sa bata. So those are that belong to scope and limitation. So next, remedies available to creditors. So kinsa man ni ang creditors? Ang creditors is maunang giutangan sa mga nangutang. Unsa may ang mga remedies nila or unsay ang law na mag-provide sa ila para mapabayad nila ang mga nangutang. Diba kay dili man mapriso ang mga mangutang tungod lang dili sila makabayad, pero naay mga remedies sa creditors para mapabayad nila ang mga mangutang. Ang naay upat diri, which is number 1 is filing a civil case for collection, writ of execution, garnishment and attachment. So first is filing a civil case for collection. So unsa man siya? Sampahan ni mog kaso o civil case for collection ang mga nangutang. So creditors can initiate a civil action to collect debts. So ang mga creditors mag-initiate ni sila para mag-initiate sila civil action to collect debts para makakolekta ang ilahang mga utang. So if the court finds in favor of the creditor, it can issue a judgment ordering the debtor to pay the amount owed. So if ang pag-file nimo or pagkuan nimo og civil action ana, pag-file nimo og civil case sa para sa collection is ang court is mo favor sa imuha, mo favor sa creditor, mo issue ang court or mo issue og judgment ang court na mo ingon nga mo ordering or mo ingon sa ilahan na dapat ang mga mangutang
or ang niutang ato is dapat jud mo bayad sa sakto nga amount, sa sakto nga amount nga iyang giutang. So next is mao to ang filing a civil case for collection. So next is writ of execution. Muhangyo para sa writ of execution. So sa writ of execution, pamaagi ni siya or ways ni siya para tugutan ang creditors na kumpiskahin or kuhaon nila or ibaligya nila ang ari-arian sa naiutang sa ilaha para ang mga naiutang sa ilaha is makabayad. So mao to sa writ of execution is kuhaon ang ari-arian sa naiutang para makabayad sa ilaha utang. So next is garnishment. So unsa man ning garnishment? So ang garnishment is ang creditors is pwede sila mohiling or pwede sila pwede nila ihiling sa korte na ang creditors pwede nila ihiling sa korte na i-garnish or kuhaon ang bahagi ng sahod or ang kibali sa kuan pag nanay sahod ang nagutang sa ilaha is pwede nila ni i-garnish or kuhaon ang katunga sa ila sweldo or sa ila bank account para makabayad sa ila utang, para mabayadan ang creditors. So mao to ang garnishment. So sa last is attachment. So sa attachment, so creditors may seek an order of attachment during litigation, allowing them to seize the debtors properly to secure the satisfaction of a future judgment. So sa panahon sa paglitis sa case is pwede na pod mo hiling diri ang nagpautang og order of attachment. So unsa man ni? Ang order of attachment is maghatag silag pahintulot na kumpiskahon sa nagpautang ang mga properties sa sa naiutang sa ilaha para ma-secure nila or ma-sure nila na mobayad jud ang naay utang sa ilaha. So next is public international law influence. So ang kanina law is apil na dire ang napaloob na dire ang international law na influence ni siya sa public international law sa pangkalahatang batas. So the principle of non-imprisonment for theft is also supported by international human rights law. So ang kanikuno na principle, ang dili makulong ang tao tungod dili sila makabayad or dili sila makahatag og payment, is gisuportahan ni siya sa international human rights law sabkuno, and the International Covenant on Civil and Political Rights. So gisuportahan sa international law and International Covenant on Civil and Politics or ICCPR, to which the Philippines is a party. So giingon dito na maotong giingon na no one shall be imprisoned merely on the ground of inability to fulfill a contractual obligation. Maoto balik-balik na dili makulong or dili ang pagkakulong ang consequences sa ilaha for not be able to pay their poll taxes or contractual obligation. So this international covenant reinforced the prohibition on imprisonment for civil debts. So reinforce nila ang pagbabawal nga mapriso ang isa ka person for their civil debts for
na dili siya belong sa nature, criminal on nature. So recognize diri ang fundamental human rights or karapatang pantao, which is binding on state that are signatories. So nagbind siya sa states nato. So gitatag jud diri nga dili jud mapriso ang isa ka tawo kay tungod lamang dili siya makabayad for debts or for contractual obligation niya or full tax ang ana. So then sa last is conclusion na ta. So Article 3 Section 20 of the Philippine Constitution affirms the principle no person should be imprisoned for civil debts or non-payment of poll taxes. This protection aligns with both domestic and international. So therefore, while debtors are protected from imprisonment for a failure to pay, they remain subject to legal remedies and enforcement action, including civil litigation and penalties for criminal acts association with the debt. So, mao to. So, sa Article 3, mao ni siya nabilong siya Article 3, Bill of Rights, Section 20, sa Philippines Constitution. Nag-affirm ni diri nga walay person nga makulong for civil debts or a non-payment of full tax. So nagprotekta ni siya with domestic and international law para maprotektahan ang human dignity o ang freedom sa isa ka tawo. Pero giingon diri nga ang kanina protection is nabilong ra ni siya kung ang debts nimo is dili siya criminal liabilities or debts involving false or deceit. Kung dili ni siya, kung ang imo reason sa imuhang pangutang is dili siya sa paraan na mamakaka. So gigamit nimo ang giutang nimo sa reason nga imong giingon sa imong giutangan. So therefore, while ang mga nangutang is maprotektahan ani from being jailed or from being imprisoned, kay wala sila kabayad, nagihapoy mga legal remedies and enforcement action nga makahatag sa ila og litigation or mga penalties, hatagan sila penalties para mabayadan ilahang utang. So dili sila makulong, pero naay mga penalties nila na madawat from the court na i-issue sa ilaha. So mao to ang mga penalties upat ka buok nga ahong na-discuss dito sa katong sa mga remedies. So mao to. So naay mga penalties or remedies na civil ra siya na madawat sa isa ka debtors pag dili sila maprotektahan, although pag dili sila makabayad, although protected sila sa law under the Article 3 or Section 20. Pero pod makulong sila if ang ilahang utang is about criminal liabilities or deceit, fraud or deceit. Mao mga reasons. So that's all with my report. Thank you. So I put the reference in the last part. So thank you for listening. I hope you understand about my topic, which is the